Arong pagdasig sa mga daghang mga upunganon nga magpabakuna, Lapu-Lapu City mopahigan og raffle draw atol sa Vaccination Day. Siluan Mirondina sa report. Ning nakalabayng mga adlaw, subli nang mo average ug tag 6,000 ka mga tawo ang mabakunahan sa Lapu-Lapu City matag adlaw. Subay niini, miabot na sa 77% ang mga naka-first dose sa bakuna. Samtang 63% na usab ang nakakumpleto sa duha ka dose. Sa mga nanag-edad og 12 anyos ngadto sa 17 anyos, miabot na sa 6,124 kanila o 12% sa target ang nakadawat na sa first dose sukad gisugdan ang pediatric vaccination niadtong Nobyembre 3. Subay niini, giangkon sa Deputy Head sa Local Vaccination Operations Center nga nanginhanglan na ang dakbayan og dugang supply sa bakuna. Puro na sa second dose, whatever kung allocation. But ni okay na ang BBOC, meaning kabaw na sila sa shortage. Basta ang ilang ingon mag-allocate sila. Sa pikas bahin, gipahibaw ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga magpa-raffle ang dakbayan ug mga papremyo atol sa National Vaccination Day karong Nobyembre 29, 30 ug Disyembre 1. Kini naglakip sa mga vouchers sa overnight stay sa mga dagkong resort sa dakbayan, motorsiklo, mountain bike ug TV sets. Lain-lain man, say karong adlaw lahi nga prize tomorrow, lahi na sad nga winner. So at least mabahin ra gyapon nato. Dili sila magdumog kay lain-lain man ang taga-adlaw nga premium. Dugang mga pop-up vaccination sites ang ablihan aron sa pag-accommodate ug daghang mga magpabakuna ning maong mga adlaw. Atol sa National Vaccination Day, target nga mabakunahan ang 5 ka milyon ka mga individual matag adlaw. Hinuon gipaabot pa ang guidelines nga ipagawa sa DOH kung pila usab ang target nga mga individual nga mabakunahan matag adlaw sa matag syudad. I would expect that should be more than 4,600. Kaya mo man natong daily target karon. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.